Kita sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 15 paingan sa 17 mga iso. Sa dili pa ta magpadayon, mag-ampo na kita. Labing kamahalan mo Diyos, among kamahan na sa Lord God, Lord, pasalamatan ng daan mo sa mga katibagan, yan ka sa pagkakot kami mo Lord, na mga mag-ampo. Tamahin kami Lord, hindi kalimot, pasalamat kanimo kanunay sa iyong pagtubag sa among pagdawat niya sa iyong mga katubagan. Lord, hindi ko gabihan sa among pagbiskot sa iyong pulong, kailangan sa dito magabumalakas na matag kasi ginawa na kami Lord nakapokus kayo Lord sa mga kamaturan yan sa pulong nga among ilhon kinibigan kanimo buhi pulong na angayan kayo mo i-apply sa pagkinabuhi yung kini makaayo kayo Lord iayo sa bakulod ni mo instrumento Lord salin na mo kanimo tibukan mo pag-isgot mo sa imong pulo. Dalay ko Diyos sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Yung mga igsoon, ang Colosas, Kapitulo 3, versikulo 15, kaingon sa 17, na nagapadayan ta, nilang sulat ni Apostol Pablo, pinagdagan sa Ilang Espiritu. Ingon dinhi, pahariya sa inyong kasing-kasing ang pakigdait na gikan ni Kristo. Kaya lang nini, gitawag ka mo sa Dios aron mahiusa ka mo diha sa usa ka lawas. O mapasalamaton ka mo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang bahandianong mensahe ni Kristo. Pag pinagduay ug pagpahimangnuay ka mo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamong mga salmo ug balaang mga alawiton ug awitin ninyo ang Dios uban sa pagpasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing busa bisag unsay inyong isulti o buhaton muwa kini diha sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga mahal pinaagi kaniya. Sa atong teksto karon nga gibasa series man kini no sa miagi nga paghisgot naghisgot ta nga tanang magtotoo kausa no diha kang Kristo managsama ta nga nakaangkon og bagong pagkatao managsama ta nga gipuy-an ni Kristo managsama ta nga katawan sa Dios gibalaan niya gigugma gipasaylo gidasig ang tanan sa panagiusa og labaw sa tanan pinaagi sa dugma idugang ang gugma bugkos sa mga Dios karon ang atong title niini panaghiusa nga mabulokon or naay may kulay no ang atong panaghiusa. Una, ipahari ang kalinaw sa Dios. Kani nga teksto no uh, tuluan ta ni Apostol Pablo sa pamaagi magkinabuhi diha sa Dios daily, adlaw-adlaw. Kung kalinaw ang isgutan, kung ang nasod walay bangi tali sa ikas nga nasod, makayunta nga malinaw ni nga nasod. Kung wala tay kaaway isa atin si katao, kayunta nga naay kalinaw. Apan, ang labing mahinungdanon nga kalinaw, ang kalinaw pakigdaig diha uban sa Dios. Kitang tanan mga makasala man dati nga enemy sa Ginoo, hangtod nga misurrender ta o pasakop sa iya. Ha? O ang nakapabalik na to, mao ang gospel, no? Ang mensahe diha sa kinabuhi Kristo sa iyang paghatag sa hilingon tungod og alang si Kristo siya ang Prince of Peace, no? Siya ang prinsipyo sa kalinaw. Yan siya aron paglaglag sa buhat sa kaaway. Bungkagon niya ang tanang babag ng pugong kalinaw sa atong mga kinabuhi. Gibili ni Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan ang kalinaw. So, ang Roma 5:1 kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo may panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. At peace na ta diha sa Dios.
sa dihang sa higayon nga atong kinabuhi wala na ta dili na ta inimi sa Ginoo na diha na magsugod ang kalinaw sa atong kinabuhi. Ang Filipos 4:6 ug 7 nagisgot man gyapon ni bahin sa kalinaw sa atong kahiladman nga nagikan na sa atong yung anay bugos nga pagsalig sa Dios aron matubag ang tanan natong panginahanglan ba ingon dito sa verse 6 ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayoa sa Dios ang inyong ikinahanglan uban ang salamat sa tanan inyong pag-ampo ug ang kalinaw sa Dios sa verse 7 ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Apan kining Kolosas 3:15 na bisag dili sila pareha og uh, kinatibukan nga istorya o context pero murag pareho sila nga parehong pagdasig ang atong madawat. Verse 15 pahariya sa inyong kasing-kasing ang pagigdait nga gikan ni Kristo kay alang nini gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug pagmapasalamaton kamo. Sama nga ang verse nga itong gibasa nagingon, kung kita na balaka, kinahanglan natong tugutan ang kalinaw ni Kristo nga mo'y muhari sa atong mga kasing-kasing. Ug niya makabaton ta og kalinaw sa tinuod gayud diha sa atong suludnon. Apan di ay mga igsoon ang context istorya nini Kolosas 3:15 dili ni bahin sa kalinaw sa atong kagalingon kundi kalinaw sa atong isig katawo. No? Okay, mag-isgot di ba sa atong previous may tungod sa panaghiusa ang Kolosas 3:5-6 busa patyan ninyo ang mga kaibog mga kalibutanon kay nga na man atong pagkinabuhi sa una apan karon kinahanglan nato ning wad-on mga daotan batasan mga na kay gihubo naman nato atong daan nga pagkatao ang uban pa mga binuhatan ang verse 5 ug 9 kung ang usa ka tawo magwagtang sa iyang kinabuhi ng mga makasala ng mga butang nan siya makasinati og mas dakong kalinaw uban sa ubang mga tao. Amen mga igsoon, ha? Ang context nini nga kalinaw sa atong isig katao. Kung naabot ang yana ang mga pinayahan, magkagulihan kita diha sa sulod sa tigo, no? Diha sa atong panagiusa, diha sa atong pagtapok. Ang Kolosas 3:11 sa atong niagi sa mga isgot, wala na ang away sa bisag lahi-lahi man og kaliwat, lahi-lahi man og gidak-an, lahi-lahi man og posisyon, wala na, no? Kung dili si Kristo, mao naman ang tanan o kanatong tanan. So, Christians should follow clothe yourself. No? Ang ngayon na to isulog ang kinayahan nga mubati sa uban, pamalulyon sa uban, magmahigugmaon sa uban. Kung atong i-summary tanan, sa usa lang kasugo, timuang nga ang kalinaw ni Kristo maghari diha sa atong mga kasing-kasing. Eh, kitang tanan usaman naa sa usa ka lawas o kitang tanan gitawag ngadto sa kalinaw. At pista sa Ginoo, at peace punta sa atong isig katao. Ini nga context ang tugutan nato let the peace of Christ maghari sa atong mga kasing-kasing. Nagpasabot nga atong tugutan ang kamatuoran nga ang kamatuoran ni Kristo nga mo'y magdiktar sa atong pagkinabuhi. So, no? Dili ta kaaway sa usag-usa, kinahanglan dili na to tanawon o isipon ang atong isigataw nga kompetensya kay usara ang atong resources. Kinsa gani? Ang Dios lang. Ang Dios lang ang atong gikuhaan sa tanan. Atong tanawon ang atong isigatanon ingon nga samang grupo, samang lawas, kausa, kausa, ug angay natong tan-awon ang makaayo kanila. O sa katapusan, makaayo usab alang kanato. No? Yung atong ano, no? Atong uh, pamalandungan, no? Ang gingon sa pulong sa Ginoo, higugmaa. Ito ikaduhang sugo, no? Higugmaa
ang imong isig katao sama sa imong paglima sa imong pagaling. So dili ka kana ang atong sundo no, dili ta makahimo dili maayo sa atong isig katao sama nga atong lawas ato mo kung higugma o giampingan no? Kay gingon man higugma ang isig katao sama sa paghigugma nimo sa imong pagaling. So iluwas kita ni Kristo aron makigdait makig uh, malinaw sa usag-usa maging at peace sa usag-usa uh, kung dili ta mo kung kita no atong tugutan nga mulihok ang gugmang pakigdait sa Dios no, sama nga atong itugutan nga matuman si Kristo dinhi sa atong mga kinabuhi. Verse 15 pahariya sa inyong kasing-kasing ang pakigdait ni gikan ni Kristo kay alang nga gitawag kamo sa Dios aron may usa ka mabiya sa usa ka lawas ug pagmapasalamatan. Ano mo igsoon balik no nga kita ang tanan gitawag diha sa pagkinabuhi in live in peace of Christ kaya naa kanato si Kristo ug maguban kanato si Kristo. No? Kana ang mando natong pare si Kristo ang kalinaw din sa kinabuhi ug ang panaghiusang nga tinud-anay atong mabatunan kung anaa ang kalinaw ni Kristo sa atong mga kinabuhi. So, simple nga application isod na may naagid tay mga dili malikayan nga expected yun no nga naa na sa si kataw ato yan po nga ang kalinaw ni Kristo mugiya sa atong mga kasing-kasing atong tinguhaon kabuton ang kalinaw pinaagi sa prayer kaya nindot kayo nga magpuyo nga malinaw no? Malinaw sa atong isig kataw. We must resolve conflict by using the role of peace of Christ no na nang gatinguha nga maresolbar no? Ang atong nay mga gikabingkilan. So sama sa referi sa atong kasing-kasing no? Ang atong kasing-kasing mo may center of conflict na or dali siya mabikil kalandugon no? Our conflict and desire magbangi magsangka so sama na ay referi ang kalinaw ni Kristo diya sa atong sulod no? Itawag kita sa Dios ang usa diya sa usa ka lawas one body o Jesus physical body. Iyang gi-demonstrate ang iyang gugma dayag kaayo dito sa cross. So na nga nahimot lang usa ka lawas ni Kristo, kabahin sa lawas ni Kristo, join ta in Christ's salvation, then follow ta ni Kristo as our head. Sa gipuy-an kitang tanan sa balang espiritu nga nakatawag ng balang espiritu na ay mga gasa matagusan nato sa nakatay common band regardless sa atong mga background sa tungod yan tungod sa kalinaw na atong nangkon sa atong pagtuo ni Kristo pagtuo sa Dios nga naagid sa buhaton sa patagusan nato. So tayo panagiusang mabulokon may kulay ang buhay ng sa atong panagiusay sa Kristiyano kung naa paghari sa kalinaw sa Dios at kinabuhi ikaduha magapuyo ang pulong sa Dios. Verse 16, papuya sa inyong kasing-kasing, maandiyan ang mensahe ni Kristo. So, naagoy kinahanglan gayud so kita mo-google gayud mo-google dili mo search sa Google no mugahin gayud og daghang panahon sa pulong sa Dios sa Biblia. Salmo 119:11 giampingan ko ang imong balaod sulod sa oras. Atong hinumduman nato no? Kita yang gibuhat diha kang Kristo Jesus alang sa mga maayong buhat ngayang giandam nato. Diha siyang pulong kita matudloan. Sa ingon uh, uh, sa sulatan na all scripture is God breathed ginhawaan sa Dios no useful for insay na memorize na useful for teaching rebuking sa pa tudlo, padlong, magasaway, napagitoy ko
maga-train ka nato, maga-equip ka nato alang sa mga maayong buhat, pag-andam sa maayong buhat sa ministry, no? So susiyo na to, no? Kung kita naglakaw ba sumala sa laraw sa Dios diha, no? Sa atong pagahin sa iyang pulong, atong ipapuyo ang iyang pulong, atong ikinasikasin ipapuyo ang iyang pulong. Ang sa Bible, bahandianon, kini bahandianon, pulong ng Kristo. Kana atong pupuyod, kana ang mag-resident tibalay sa atong mga kinabuhi. Siya mo'y tagbalay sa atong kinabuhi. Kung manaay mag-ayo, ang pulong sa Dios mo'y matubag. Kung naay mga istorya ng medyo makasakit, ang response sa Dios ng iyang pulong ang atong mahatag na response. No? Ibali, ipapuyo, ihimong nag-resident, nag-dwell sa atong kinabuhi, atong balay, siya ang atong response panahon sa pag-atubang nato sa atong pagkinabuhi. So, gikinahanglan gayud ang paggahin sa pulong sa Dios natin. Sa pagmamalandong, pagminaw, balik-balikon, pagpanahona, sa siyon, sa taon, sa saon, pagkinabuhi niya. Naman sa Salmo 1:2, mao iyang kalipay ang pagtuman sa clouds. Noon siya nini adlaw aron ang pulong ni Kristo magapabilin sa atong kinabuhi sa atong mga galamhan. Kinahanglan sa kita nga atong ampo o kinabuhi ang mga prinsipyo hangtod na mahimo na kinikabahin sa atong adlaw-adlaw na pagkinabuhi. Kulang atong adlaw na dayon kung walay pag-apply sa pulong sa Ginoo. So pinaagi na ang mga disiplina ato mga panahon na pulong, magawas ng baba, buhat, at mga mag-anam na pagsunod sa pando ni Kristo. Mutuhog na na pag-ayo sa itong mga kinabuhi nga kini kung kini magkinaanan yun permanente nga magpuyo sa itong mga kinaanan. Anon, pagugihon, ang tugyan sa walay pagduha-duha sa otoridad sa pulong sa Dios. Hugot na ta na mag-upot sa gitudlo nini, nagasalig ta sa mga promise nini, nagadawat ta sa mga pasidaan nagkato kini tuman. Mga makaingon uban kung kita ng anay gayon dasig diha sa Ginoo. Busy kay ta sa pulong sa Ginoo. Kabisi ba sa pulong sa Dios? Gamay bikil istorya ng pulong sa Ginoo, no? Sa mga igsoon, mention pag tinadluay sa igsoon, sakto ba kinayo sa'yo, pag mahimangnuay ka mo, sa dili magayo sa igsoon, kaguba sa relasyon sa Ginoo, sa pamilya o sa isip ng kastanan. Panuban sa kaalam, biblikanhon, gikan gayud sa pulong sa Dios nga i-dasig tudlo, no? Sa kaigsoon na. Ha? So mati lang kung ipalampos pikas donggan o kini ilamang kinabuhi. So muna, let the work of Christ dwell or fill your hearts and mind. May maglukob sa tanang bahin na pagkatao, pulong sa Ginoo. So papuyon ang pulong sa Dios, itudlo, ipahimangno, iawit, apil sa pag-awit. Pag-awit ka mga salmo, bala mga alawiton, kung awitin ninyo ang Diyos, uban sa pagpasalamat niya sa inyong mga kasing-kasing. Kinahanglan kini aron pagdasig na igumpa sa pagtuman. Salmo, koleksyon ni sa mga awit nga ibigiyahan sa balaang espiritu panahon sa atong mga well-known sa Bible, no? David, Moses, Solomon, no? Na mga inspiradong awit na gigamit sa mga pagsimba. Ang salmo nagpasabot ng pagdaig, bisa to na mga salmo daghan-lain lang, no? Lain singgit sa alang sa tayong tabang, mga pagpanguta, na pagpanguta na may tungod sa plano sa Dios, na ay kadismaya, apan ang hindi kasagaran pagdaig sa Dios. Ha? Balik din sa pagdaig sa Dios. Ang dakutima gayon sa salmo simba sa Dios. Diya
sinulat naghatag pagdaig pasidungog sa tunggoy nga Dios. Halos kasagaran before mag-uso na ganang pagbasa sa Salmo mga igsoon. Kiniya sa Salmo daghan gayon mga tao diya nagkakuha og kaupayan tungod sa ilang pagbasa diya labi na niyaan yun mga grabe kalisdanan mga igsoon. Diya madasig, mga challenge, mahupay ang mga tagusa. Sa ang himno, awit gihapon na naghatag pagdaig, tungog, salamat sa Dios na ang salmo, himno kasagaran, mga balak ng gihanay na gani sila panahon ng Ginoong Hesus, sila usab nagsimba sa Dios uban sa mga disipulo niawit sila og usa ka himno. Sa mga igsoon, daghan pulong ipapuyo, ipahari, pulong sa Dios ug bisan sa mga pag-awit kini atong magamit. Salmo 40 verse 3 nagingon nagbutang siya bagong awit sa akong sa kaalawiton sa pagdaig sa atong Dios. Ang bagong awit mo sa usa nga nagikan sa espiritu sa usa ka tawo at sa kasing-kasing nag-awa sa pagsimba sa Dios. Sabi no umapaw pagsimba sa Dios ang makaawit sa ka tawo kalipay no? Sa mga igsoon tao mapuno sa espiritu sa katao na nag-awit sa kalipay dahil pagsimba sa Diyos. May mga timailhan na magsoon, gibuhat ka sa Diyos ang kita ng daghang mga espirituhanon na magpayag na sa awit musika. No? Puno ang kasulatan na daghan tagpuan alang sa atong mga pag-awit, pagsimba sa Dios labi na gyud salmo, no? Kana ang pagtabang kanato aron kita mahupay, magasig balik o mabirag balik labi na atong kaisunan na na hilayo sa Dios. Nagkapalong na no, ang kadasig iso sa gani mention po no nga ibalik ang pagpasalamat pagkapasalamat nagpahinumdum po nato ang pinasingkasing o pasalamaton na agay ng malipayong kasingkasing sensitibo ang iyang posisya iyang seryoso gayon sa Dios ang pagkamapasalamaton kung dili na to kanang buhaton di makawalay dili na to tanan nga gihatag sa Dios mahimo atong ipakadiyos ang atong kagalingon kung malimot ta sa pasalamat sa Dios ay nag-mention sa atong gibasa kaniya ang mapasalamaton nga tao makasimba gayon sa tibuok niyang kasing-kasing ang pagkamapasalamaton nag-abli sa itong mga kasing-kasing ngadto sa kalinaw sa Dios o makapahimo ka ngadto sa pagsunod sa iyang gugma ng tao nga dili kontento kanunay nagtimbang-timbang kung sa sayop sa ilang kahimtang sa ilang kinabuhi ang ilang itandi ang ilang galingon sa mga negatibo ngadto sa uban aron madugangan ang atong pagpasalamat ng igsoon kinahanglan tawag ko inventaryo mag-inventory ta sa atong mga angayan pasalamatan makita na to dili kay mag-compare ta sa kahimtang sa uban aron mosamot ang atong pagpasalamat pagdaig niya sa ulugan na to kanunay tayo sa Dios. So gani ang panpod ang word pod nga kinasing-kasing ginabalik-balik pod sa muna mga igsoon aron ang atong panaghiusa isip na Kristiyano may kulay mabulokon atong ipahari ang kalinaw sa Dios atong ipapuyo pulong sa Dios tudlo ipahibangno bisan niya sa mga pag-awit na gagamit kita sa pulong sa Diyos. Sa ikatulong, no, napay ikatulong, no, ang sumpay nga punto,
Wala pa sa tagamay kay medyo nalangan mapunta pagsugod. Magkinabuhi tayo sa representante ni Kristo. Sa verse 17, bisag unsay inyong buhaton misulti imo kini kaya sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat ngadto sa Dios nga mahal pinaagi kani. Sa unsay sulti buhaton imuon sa ngalan ni Kristo Jesus. Bring honor to Christ in every aspect of activity or daily nga kinabuhi. Represent Christ in all times. Asa man ta padulong, kinsa man to ikainag mo, do everything in the name of the Lord Jesus. Whatever you do, whether you eat or drink, muna na, diba? So, unsa ka ang impression sa tao pagkita niya ang istorya. Unsa po ang angay na to pusbon, no? Aron plaster ta na to pagkinabuhi makahatag kay niya. Kani ba nga itong ibuhat sa kasabtangan, makahatag pag himaya ang sa Dios. Mahimo ba kini ba kung gihimo alam pa ni kay Jesus for God's glory. Mahimo ba kini tungod kay pasalamat sa Dios. Nagbuhat pa ni kay pasalamatan sa Dios. Kung pag kinabuhi sama sa gusto ni Kristo. Nahimo ba kini kapandulan sa uban. Sa ba ang atong pagkinabuhi? Magka-influensya ba sa maayo? Or magka-influensya tao mahawon magpangita kinsa nga atong Diyos yan lang ay mo batang maayo ito sa ating tao so kana ang atong manapos magsyon atong panagiusa sa Kristiyano karon na ay mabulukod may kulay atong mahari kalinaw sa Diyos higit paligayan na atong pagpingkit hilom sa sugat o ayo o hatag kalinaw ang pulong sa Dios mo na residente mo puyo din sa tuwa ang atong response panahon sa mga panagbangi panagpingkil ang pulong sa Dios kabuton sa Dios ang katuyuan sa Dios so basta padayon na nato gamiton ang pulong sa Dios ang parte na sa atong pagkinabuhi ta si representante ni Kristo. Sa man atong buhaton, sulti o buhaton makatag ay niya sa atong buhay. Salamat sa Ginoo. Nagamputan, labing nga mahal nga Dios. Daghang salamat Lord God sa imong pulong na nag-abot sa pagtag-usa sa mga kaigsunan nga natin. Panalangin ka na mo kining magkinabuhi ma-apply uman sa tamang simbalang espiritu na magagpahinulong sa among pagkinabuhi ang tao. Tabangin kami, Lord, na mahimo kang parte sa among pagkinabuhi. Bisan ang sa among buhaton, maghatag kining kalipay kay mo kanimo ginabisan, Lord, ang mga masunod na mag-watch, paminaw, meaning naka-record, Lord, nga pag-isgot sa imong pulo. Salamat kayo, Diyos. Mo ang Ginoo nga maayo kami himplo Lord tungod kay kami anaa man kanimo ang tanan nga naa kanimo naa dayoy sa pagbuhat kaya ang daan na mo kapag kataw milabay naman ug ang bago mauna. Salamat o Dios dalagon ka sa pangalan ni Jesus. Amen.